Nisaka na ngadto sa 8 ang namatay sa sakit nga dengue dinhi sa syudad sa Sugbo. Ang maong mga nitaliwan nagpangidaron og 3 anyos ngadto sa 75 anyos. Base sa datos sa Cebu City Health Department, sila naggikan sa Barangay Cogon Pardo, Buhisan, Lorega, Pardo, Sapang Dako ug Babolo. Kasamtangan nga anaa na sa 597 ang kumpirmadong kaso sa dengue dinhi sa dakbayan. Mas taas itandi sa 27 lamang ka kaso niaging tuig 2023. Nagpasabot nga miburot sa 2,211% ang pagsaka sa kaso karong tuiga. Matud pa sa City Health Department, nga usa sa ilang gitan-aw nga rason sa pagdaghan sa kaso sa dengue ang kakuwang sa pagpanglimpyo sa palibot. Saysay ni Cebu City Acting Mayor Raymond Alvin Garcia nga makapaalarma ang taas nga pagsaka sa maong mga kaso sa dengue. Tungod niini dunay posibilidad nga siya modeklarar og state of public health emergency sa Cebu City. I have seen a steady rise in the number of cases. So now I am contemplating, I'm contemplating of looking at it might be a public health emergency. It's really a cause for alarm. So muna nga gusto nako nga ipahibaw sa atong public so that they can be aware of it and they can do countermeasures. Gani atong naabtan ang paghatod og mga larvicide, nets ug mga kinahanglanon para sa misting sa Barangay Labangon. Hangyo usab sa pangu sa Cebu City Health Department sa publiko nga maghiusa sa pagpanghinlo sa palibot. Ay pa mulihok kung sila nay maigo. So declaring the public health emergency, pag-auhag sa katawhan nga we have to do this. Everybody should do this. Kay dili namo kaya, dili kaya sa mayor, dili kaya sa mga tao, batong kitang tanan or even barangay official cannot do it alone. So if kitang tanan maghugpong, sure kita nga kaning tanan maminos gyud. Kini si Queenie Joligon alang sa MyTV, Cebu.